Gapuhan Bantol Dagat. Siyempre. Usay matakdan ko nimo tol? Ana, kita Okay, kuya ko nimo ba? Oh, matakdan ko nimo. Kay ni ko Andre ba ni chat? Oh. Ningon ay nga. Shout out. Manoy Chris TV, pa-shout out ko ni Bantol Dagat. Sa kasama to? Si Remart. Si Remart. Oh. GT na sa nailon sa Remart, si apelido na niya? Remart de la Cruz. Remart de la Cruz sa GT na oh, GT sa Nailon chapter. Shout out niyo diha tol. Shout out niyo matol. Musta na mga followers na to diha? Okay. Sa mga kabrad diha. Okay, shout out niyo tanan diha. Dara man tol laga to, gwapo kayo sa kayo. Mga kugihan ka na akong mga kuanda sa Nailon chapter. Mga inubanan sa akong kabanan ako diba? Oh, mga puta na sila. Mga botan nga na diha sa Nailon chapter. Nagsunod gina sa mga tinit sa para to. Oo, nagsunod yun. Ang kining Oo. grupo, no? Okay kayo tol. Mga botan nga na akong mga kuanda tol sa Nailon chapter. Nailon chapter, shout out niyo tanan diha. Nagbuyog-bay namin diha. Oo. Naghan gimi diha para buyag sa Nailon chapter. Mga buta basta mga Mga botan na diha akong buta. kabrada sa Nailon chapter. Og sa ng mga ubang grupo di ay ato sa nga shout out po sila. Dili kay sa tuwa lang grupo. Oh. Sa ng mga grupo sa Anang chapter sa Tibok Pilipinas, dili kay Pilipinas tol. International international. Oh. Pero sa kini nga to ang mga grupo sa Alpaca Paro ato sa nila Oh, shout ato out. sa shout out, Okay, ato man silang mga kaubanan pod gyapon. Lalahi mag Lalahi. pero isa na yun rin. Isa ang layunin. Mao gina importante diha. Okay. Shout out yung tanan mga idol. Okay. Nailon chapter. Nailon chapter. Salat tol. Nailon chapter. Shout out Para sa niyo Nailon tanan. chapter tol. Okay, shout out. Para niyo sa tanan. GT Remart de la Cruz. Ah.